Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pitsa 4 ni buwan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa Uluhang Tudling sa ato mga balita, serbisyong Iliganon Caravan gidala sa utlanan sa Iligan og Bukidnon. Steel bridge nga gihimo sa pugaan, mga residente dili na motabok agi sa sapa. 800 ka residente sa Iligan nga naapektuhan ang panginabuhi sa pandemya nakadawat og tupad assistance. Bangko Sentral ng Pilipinas muilis og mga gisi nga kwartang papel og mga panas nga sinsilyo karong adlaw. Adunay unom ka mga kaso sa pertussis dinhi sa Northern Mindanao apan walay outbreak. Sa kauluhan, Lady Solon na balaka sa kahimtang sa mga overseas Filipino workers sa Taiwan human sa nahitabong kusog nga linog. Siyam ka mga ahente sa National Bureau of Investigation gidismiss ang kasong pagpanorture sa managsuong nalambigit sa pagkawala sa duha ka online cockfight workers. Oil sa West Philippine Sea dili pagatugutang mapaingon sa China. Kapin sa 400,000 ka mga individual gikan sa tulo ka rehiyon sa nasod apektado sa El Nino phenomenon. Balita sa gawas sa nasod, sobra sa usa ka bilyon ka mga pagkaon giusikusikan sa usa ka adlaw. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga rebelde padayon nga nangatake sa Kenya. Kini ang Uluhang Tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita dinhi sa Iligan, gidala sa barangay Panuruganan ang serbisyong medikal ug sosyal. 2 ka oras ang biyahe paingon sa Panuruganan gikan sa sentro ning syudad sa Iligan. Katapusan kini nga barangay sa Iligan sa dili pa ang Bukidnon. Gikalipay sa mga residente nga gibalikan sila sa serbisyong Iliganong Caravan tungod kay makadaginot sila sa pamilite sa pag-ani sa sentro. Ana sa 500 pesos ang ilang plite sa motor paingon ning syudad o 1,000 ka pesos ang ilang magastos sa pamilite gikan dinhi sa Iligan pabalik sa ilang barangay. Gihatagan usab sila og libreng asin nga maoy kulang og gipangayo sa mga residente. Ang serbisyong Iliganong Caravan usa sa mga pinaka-agresibong serbisyo sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao diin kaduha kada semana kini pagahimuon sa komunidad. Suma total 8 ka caravan kada bulan. Mahuman na karong Abril 16 ning tuiga ang hanging steel bridge sa Purok 1B Barangay Pugaan. Sumala pa ni City Engineer Leonor Actob, gipunduhan kini og 3 milyones pesos nga gipahimo ang hanging steel bridge sa administrasyon ni Iligan City Mayor Frederick Siao. Usa sa mga proyektong infrastruktura sa mayor ang tulay bisan ang mga hilit nga lugar aron dili mabulag ang komunidad sa dapit kon adunay baha o makatabok ang mga residente nga luwas sa peligro nga mga panghitabo. Giapod-apod sa Department of Labor and Employment Dole Region 10 ang community-based package nga assistance sa 800 ka mga residente sa Iligan sa nakalabayng adlaw. Parte kini sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD program. Ang TUPAD gahatag og napulo ngadto sa 30 ka adlaw nga trabaho sa mga residente sa Iligan nga naapektuhan sa panginabuhian sa pandemya, underemployed o
mga seasonal workers. Mitabang ang LGU iligan sa dole sa diha sa pagtultol sa mga apektadong residente aron masiguro nga ang tinuod nga mga apektado og nagkinahanglan pa og tabang ang makabenepisyo sa programa. Sa direktiba ni Mayor Frederick Sao, gipatabangan ang mga apektado diha sa 44 ka barangay sa syudad aron na patas ang distribusyon sa naasoyng ayuda. Moilis ang Bangko Sentral ng Pilipinas og mga kwartang papel nga nagisi, adunay sunog, adunay mansa, adunay buslot o kaha gitapot nga staple wires. Apil sa ilaang ilisan ang mga panas na nga mga sensilyo kini atol sa piso caravan nga ipahigayon sa Robinsons Atrium kagahapong adlaw og karong adlaw Abril 4. Ang mga kwarta nga ilisan kadto lamang giisyu sa Bangko Sentral ng Pilipinas niadtong 1995 pataas. Kung mas karaan ng kwarta, demonetize na kini o dili na pagadawaton. Pwede kining ilisan cash o kaha i-deposito sa electronic wallet sa tag-iya. Dili lang tulo apan unom ka documented pertussis cases ang Northern Mindanao sulod ning tuiga. Kini human gibutyag ni Jasper Kent Ola, registered nurse sa Regional Epidemiology Disaster Response Unit sa Department of Health Region 10. Nga dunay tagsa ka kaso usab niini gikan sa Uzami City, Misamis Occidental, Lantapan, Bukidnon ug Opol, Misamis Oriental. Namahayag si Ula nga sa unom ka kaso duha sa maog nga mga bata ang positibo sa pertussis. DN ang usa gikan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Nasuta usab sa nga pulos mga walay bakuna ang mga biktima, rason nga daling natakbuyan sa nasoing balatian. Apan giklaro sa Departamento sa Panglawas Region 10 nga walay bisan usa ka lugar nga nagka-outbreak sa pertussis. Bisan sa unom ka mga kaso nini, nasayran nga nagkatag ang impormasyon nga nagka-outbreak ang Cagayan de Oro City apan nakusganon kining gipanghimakak sa City Health Office sa naasoing dakbayan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon o DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Nagpadayag og pagkabalaka si Overseas Filipino Workers Party List Representative Marisa Magsino sa kahimtang sa Overseas Filipino Workers nga naa sa Taiwan. Human miigo ang magnitude 7.4 nga lino kaghapon sa buntag. Nanawagan si Magsino sa Manila Economic and Cultural Office o MICO nga siguraduhang adunay temporary shelter o basic needs ang OFWs nga naapektuhan sa linog. Gipadayag ni Magsino nga angayang makabaton og hugot nga koordinasyon sa Taiwan authorities alang sa posibleng pag-rescue, relief o evacuation operations. Gisiguro usab sa kongresista nga wala kon nakaandam na ang OFW party list nga maggahin o hinabang sa mga Pilipino sa Taiwan hasta na sa mga pamilya nga anaa dinhi sa Pilipinas. Gidismiss sa Office of the Ombudsman ang kasong pagpanorture sa siyam ka ahente sa National Bureau of Investigation sa managsuon nga sumalapay na lambigit sa pagkawala sa duha ka online cockfight workers. Lakip sa siyam ka NBI agent nga giabsuelto sa kaso, mao sila si Rosa Jonathan Galicia, Eduardo Ramos Jr., Leve Mora Aurelie, Obre Cosidon, Egilbert Pulan, Abner Dotimas, Nicanor Gutierrez, Alan Ernesto, Elefante o Gary Meñez nga mga miyembro sa NBI Task Force Against Illegal Drugs nga karon ang gitawag nga NBI Dangerous Drugs Division. Sumala pa sa NBI, wala nakita nga merito ang ombudsman sa mga kasong gipasaka batok sa mga agent nga gihimo lamang ang ilahang mandato sa ilalom sa balaod isip
NBI agent. Samtang sumala pa sa NBI, gidala ang managsuon sa Department of Justice alang sa inquest proceedings sulod sa 36 ka oras sa reglementary period. May numduman nga niadtong Hunyo 10 sa tuig 2021, giatubang sa media ang managsuong sila si Nicasio og Nicolas Manyo isip mga suspect sa pagkidnap og pagkawala sa online cockfight workers nga sila si Janver Francisco og Frank Tabaransa sa Mikuwayan, Bulacan. Sa giatubang nga padayon nga pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo sa tibuok kalibutan, mihangyo ang usa ka grupos kagamhanan nga hingusgan pa ang mga lakang aron makab-ot ang pagkahimong fuel self-sufficiency sa Pilipinas sa pamaagi sa pakisusi o pagpalambo sa tanan nga mahimong tinubdan sa lana sama sa pagpalapad sa renewable energy sources o natural gas gikan sa pipila ka mga lugar partikular na sa West Philippine Sea. Sumala pa kang Cyrus Ilyuren, convenor sa Pinoy Action for Governance and the Environment, luyo sa demand og lisod nga pagkuha sa supply sa lana, dili kinahanglang pang mangita og pagakuhaan niini kon asa ani-ana sa nasod ang fuel sovereignty. Dugang paniagi kinahanglan lamang nga mobarog ang kagamhanan sa katungod ini sa West Philippine Sea nga mahimong pagakuhaan sa supply sa lana og pugngan ang China sa pagpanghilabot sa exclusive economic zone sa nasod sa West Philippine Sea. Gipamugos pa sa grupo nga magpabiling kusog ang demand sa lana apan kini dili malungtaron kon kini mas labaw pang mutaas ang panginhanglan ini sa nasod sa mosunod nga mga tuig. Dugang pa ni Ilyuren, bisan pa man nga adunay halapad nga pagkakuhaan sa lana sa West Philippine Sea, daghan pagyapon ang posibleng magamit isip renewable energy ang nasod sama sa solar, hangin, tubig, biomass o tidal power sources nga dili usab apektado sa isyu sa geopolitics. Sa katapusang bahin sa balita sa kauluhan, mokabat sa kapin 4,000 ka mga tawo gikan kun 400,000 ka mga tawo gikan sa tulo ka rehiyon sa nasod ang gibanabanang apektado sa nasinatiang grabing kainit sa panahon epekto sa El Nino phenomenon. Subay sa pinakaulahing taho sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagkakaroon mokabat sa 84,731 ka mga pamilya gikan sa 378 ka barangay sa mga rehiyon sa Mimaropa, Western Visayas ug Zamboanga Peninsula ang natahong pinakagrabing nakatagamtam sa epekto sa sobrang init nga panahon. Gawas pa niini gikataho usab sa ahensya nga adunay 29,409 ka mga mangingisda o mga mag-uuma ang apektado sa grabing kainit sa panahon sa unom ka rehiyon nga gilangkoban sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas ug Zamboanga Peninsula. Kalabot ini nakarecord usab og mokabat sa 1.2 bilyones pesos nga kantidad sa kadaot sa sektor sa agrikultura kumikan paghapon sa El Nino phenomenon. Samtang ana sa halos 500 milyones pesos na ang kantidad sa hinabang nga nahatas kagamanan alang sa mga apektadong individual. O karon sa balita sa gawas sa nasod gikataho sa United Nations Environment Program nga nasa 1 bilyon ka mga pagkaon matag adlaw ang giusik-usikan sa mga katahon sa tibuok kalibutan. Sumala pa sa UNEP nga 783 milyones ka mga katawhan ang anaa sa kagutom. Dugang pa sa taho sa 60% sa mga nasayang nga mga pagkaon gikan sa mga kabalayan, samtang 28% ang gikan sa mga fast food chain o 12% gikan sa mga karinderya. Tungod sa naasong nasayang nga mga pagkaon, ana sa 1 trilyones dolyares nga kwarta sa global economy ang gikataho usab nga nasayang. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, ni atake ang rebuilding grupo nga Al-Shabaab sa nasod sa Kenya nga hinungdan sa pagkasunog sa panimalay sa mga Kristohanon. Tungod ini adunay 2 ka Kristohanon ang namatay, samtang gatusan ka mga katawhan ang nasamdan sa nasong pagpangatake. Sumala pa sa mga saksi o mga nasamdan nga mga pagpangatake,
matag gabi mo atake ang mga miyembro sa Al-Shabaab ngadto sa mga kabalayan. Kini nga pagpangatake padayon nga maghatag og papanghulga ngadto sa mga kinabuhi ug kagawasan sa mga Kristiyanon sa naasoyng nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies para makaapektar sa Visayas ug Mindanao. Ang ridge of high pressure area makasinati kon masinatian sa Northern Luzon ug ubang bahin sa Kabisayan. Ang rehiyon sa Davao, Soksargen, makaangkon og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag mga pagulan, kilat og pagpanalugdog epekto sa easterlies. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, kilat og pagpanalugdog epekto gihapon sa easterlies. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa silangan ngadto na sa amihan ang silangan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:50 ug musaw po niya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.